What's up mga kabay? Welcome back sa among YouTube channel nga Niti Buholanos. Karon nga video mga kabay kay ting-init man arang lamya iligo. Muadto mi sa kwan sa anda. Maligo mi dito. Nya ikaw, Doy. Ang watag swaki mga kabay. Kailan mong swaki? Namin na siya murag Hindi brihan totoo na yan. niya. Kilawon ma. Bola lang yan. Murag kuan. Swaki. Ikaw mga kabay, tara mga kabay, banimi. Tara, let's go. An hour later. Mga kabay, yan kas anda. Pero di pa ni mao mga kabay. Di pa ni mao. Ato kita dito sa lahat. Ito arang hidden paradise ito. 2,000 years later. Ano mag-abay? Dami do be. Kaon karon. Gutom na. Ta sana sa Abay Miguel kana idang gidugduban. Ani. Si Kabay Ryan to arat sus. Naghingos isda. Wa ang kinae kaya ang isog ba. Sus. Luto din ang isda aron, darag isda mga kabay na. Ano mong bawan mga kabay? Kaya may kwarta kanila may magikuan. Sina naman. Sinan ron eh. Pamedang kapit sa lanan pwede kuha kami ng saging. Out down sa Talisay. isa na sila. Sa inyo man. Kuya talisaya kay dagko naman eh. Wala. Kansa. Puro tayong binagulan. Kapoy biras bunot ja, moro na napalit. Eh. Wala, native ka ato. Wa may uling. Nangahuwi rami dare. Gawas na buwan. Kinsikan sa luto na na. Ay nagkaluto na na. Nga ano ta? A few moments later. Mga kabay, gusto na tagas ta mga on. Yan. Juan Joaquin Bordado. Kaping isang mga kabay. Mga kabay, mga una ta, let's eat. Eat. Ako Ay. ito. Wala mo doon. Mo ang sasawa na ano na. Kabot ka na maklado. Niyaya. May ikaw na Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kom. Ano ta? Ha? Oh. Ah. Ginagawa mo. Sino ba?
Para sa mga taong dagay kwarta. Pero naman ba? Mga kuan ko pila ka buwan sa nakaligo mga kabay. Tungkol ng lockdown oh. Lockdown ba dahil? Kagit mo pa? Hingga sa dire mga kabay. Eh! Nandun ta ka na dari, namidya ka nga. Bale, laban. Ako'y naknak, sili. Totoo yan. Bola lang yan. Sili. Sili ho. Sili, sili, wala jula ingaw. Dami na. Ikaw na po. Mga ba, nanood tumidahan ang dyan ng mga swake. Pas. Mga kapay, huwag na yung mga request o mga suggestion ng mga request na mga panamugin at tuhan. Nandun lugar ba? I-comment lang sa abos. Kuman sa abos, itukat sa babaw. Tanag balik sa mga video. Yan mga gusto ko sa inyo. Bilabol na diya. Gusto kayo namin. Imbitasyon. Mga birthday niyo mo, gusto ko i-vlog. Marami. Ito mga Kami niyo pensyonan. Mga pangala, bahay nung nag-oo. Ano? Balik na yung lakas. Kaya nakapanitol na. balik dyan. Ba, ilang gibali ma. Wala na bilin. Hilap. Ginagawa mo. Karagra. Ako rin tikta ko. Dako. Hindi ka kagalawan. Ato, tama ba? Sipo nagpito. Hindi ko na maayon yung pagtiki. Uy, wala ka na ninyo. Sayang. Moody Sprite. Palabi. Wala diya. Palabi. Palabi yan. Abay, ano ta? Mga nagswake. Tara. Abay, nagtanawag ilaw mga kabay. Papa makita swaki. Tapos ilaw. Tanaw ta. Few moments later. Arab blow na. Ha? Blow kayo tubig. Kanang naikuan mga kabay, nanay murag isla, kami gina. Dahil mga kauban ng kabay. Uy, nga nagkuob maning duha. Kukahon na mga kabay kay katong isa to, katong kitabunan to ha. Amo na binuangan karon. Chat.
Uy, Ginagawa mo. tabangi ko bakit ang binuangang. Wa mo mo'y baot. At mo ba na tata? Li. Magkakataon mo to. Panahon na ni para makabawas. Tama ka pa Ginagawa mo. Ginagawa mo. Nakakabay. Huwag ka nang parang isang pahiwatig. Lalala. Tony, dagan magkamay. Di dahil nabuang. Ginagawa mo. Alam kayo, nasidla na ganyang baba. Ah. Kaya kayo ah. Lami pag mabas ka na, ano? Kaya ka to. Puyo, kamalinawon. Iya. Sabi na, mag nagpapaalam ka na. Buyag. A few moments later. Mga kabay. Kita mig to Jim. Totoo yan. To Bola Jim, lang yan. to Jim mga kabay. Muna si Jan ah. Kita mi pero di anas daplin. Di kami nakakuha. May mga nanagat ba? Ah, tanawan din. Wow. Sabi yung bigaw mo sa ano, dyan Ah, yun na ano na si Jan. Swake, lain ang swake, kaya swake, lain nga niyon. To Jim, ingat tuon to si Jan. Sako. Ang swake, buko na. Pero asa po di kupa, kaya manghubag ng baba. Saan naman? Lukiton sila ni mo, kamot ka or kutsaray nga na. Asa may makaon ni Jan na tig, kaya na kanang, sama na kanang hilo? Kini, lisod po kano na tubagaw. Sak. Eh, Di, lain. balik-balikan, dek bekeg. Balik-balik ako. nabaray bukog na. Ilang tunog. Ako nun ni kanon mga kabay na. Humon tayo mong balat mo, rin mo nga swaki, o may nakita. Wa na. Talagsaon na, kanang bungunon. Mas to me, yun na. So, mauro to mga kabay. Shout out day ko ni Miko De La Torre from Quezon City. Happy viewing. Daghang salamat sa suporta. Mga kabay. Huwag may kakuhan o kuhan. Okay. Okay kay kanang nautro ang kuhan. Nautro, daghan naghihimo naman kuhan kanang sanctuary na. Kasi gamay nag-area na alam daw ng katugan sa swake. Daanan nila gamay na. Higda din sa okay. Mga kami kakuha, pero okay na mga kami kay nindot kaya dire. Shout out kay Juan Ruby Simagala. Salamat sa part. Salamat. Porta. Shout out ko ni ang mga classmates sa La Union o Galicia. Shout out din dyan. Subscribe mo hap. Nagdit ka ila hap. Suko na eh. Ikaw, waka shout out? Diyan mo, waka amigo? Bale na pan. Ito, daghang salamat mga kabay. Sinsya na mo kay wami kakuwag swaki, pero okay ra, lingaw mong hapon be. Daghang salamat. Lingaw ang tapod mo. Parang bubaloy. Ha? Yeah. Ano to mga kabay? Salat. Please like, Share and and subscribe.
and click the notification bell button Bell. para ma-updated mo sa atong mga bagong uploads. Daghang salamat mga kabay. Stay safe. Stay safe. God bless.